Ako na po ni si Anita pero sa Dawis Bohol. Uy, dako na ag isa. Uy, sayang. Uwa na putos. Hindi ah. Hindi ah. Whoops! Oh, natumba man hinog ahong gitungkuan. Oh no! Tika ako. Kat good. Tulo nakabuok guys. Tulo nakabuok. Agahong naputos. Tanaw ni usa ka palidaring karsada. Di ara. Kauban rin sila guys. May usa. May sada dako usa. Nila ang batin-batin. Ano po yung gamay guys. Pusto na po na. Sara ni kabuok na sa karsada dapit. Kanal. Ay wa maputos o sayang kayo ning ko. Putos na o pero sara. Napoy bago guys oh. Ako ning gimarkutan kay amo ning putdon. Kaya mo sumpayan yung mga bahay. Nawa guys agahong giputos isang adlaw. Yan na dah. Magkaritos ibabaw. Malingaw na lang ko aning hang palitan nga duhang punuan. Dara dako nang isa. Kauban sa kanang luto gabi eh. Ngitap kong batin-batin kay arong maputos. Sayang og di maputos guys kay mabalikog kay giud. Anja kaning ijahang dahon bitaw kani mura ning ani mo sa dinungag ni nganing dahon kung naay ubo sa imo. Oh no. Kung naay ubo ba kay imo nang ipainom ang duga. Kay pait man na makatambal. Oh. May manok ari nagleub. Tanawa guys, na ako'y kapayas. May kapayas dool sa among bayrapod. Ungon. Di apod ko'y bago. Mo ni mong isagol og magutan mi og butong nga lubi. Ha? Tanawa guys, napod mi nang ka.
Daghag bunga ni, nahagbong nga ni guban. Sayang. Shout out diha sa CDC Cortez ni Lucio Saludes. Dinhira ko to mga akong vlog. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ayaw kalimot sa pag-share, likes, ug subscribe. Bye-bye!